Niining literal nga bagyo karon nga atong nasinati sa matag usa kanato. Gusto sa Ginoo igsuon nga atong patubuon, atong padakon ang atong pagtuo ngadto kaniya. Tungod kay kining bagyo karon, kining ulan karon, kining mga unos karon sa atong kinabuhi, kining literal nga bagyo karon, kining literal nga unos karon, dili gayud kini permanente. Dili kini kada adlaw nga mahitabo sa atong kinabuhi. Apan ang gusto sa Ginoo igsuon nga sa matag adlaw mosalig kita kaniya. Atong patubuon ug atong padakon ang atong pagtuo. Tungod kay isip tao, mobati gid kita og kahadlok. Apan ang gusto sa Ginoo igsoon nga dili kita madala nga ang kahadlok nga atong gibati karon. Gusto sa Ginoo igsoon nga patubuon ug padakon ang atong pagtuo ngadto kaniya aron dili kita malunod sa atong mga kahadlok. Dili kita malunod sa tanang unos sa atong kinabuhi. Bisan unsa ang mahitabo sa atong kinabuhi, mosalig ug mosampit ug moampo lang gayud kita kanunay ngadto sa Ginoo ug dili gayud kita mahadlok. Tungod kay ang kalinaw mubanos gayud kana. Usa lang kana kabadlong sa Dios igsuon, mubanos ang kalinaw. Busa mosalig ug moampo kita kanunay ngadto kaniya ug dili gayud kita magsalig sa atong mga kaugalingon kun dili saligan nato kanunay ang Ginoo. Siya lang gayud ang atong saligan. Siya lang gayud ang atong Dios sa atong kinabuhi ug wala na lain pa. Mateo 8 versikulo 23 hangtod sa 26. Nag-ingon, misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mikuyog kaniya ang iyang matinun-an. Unya mikalit paghuros ang usa ka kusog nga unos ug nasudlang tubig ang sakayan ug hapit kini malunod. Apan natulog si Jesus. Miduol kaniya ang iyang matinun-an ug gipukaw siya. Ginoo, tabang, malunod na ta. Si Jesus mitubag, nganong nangahadlok man mo kaayo paggagamay sa inyong pagsalig. Unya mibangon siya ug gibadlong niya ang hangin ug ang balod ug mibanos ang kalinaw. Gusto sa Ginoo igsoon nga padakon ug patubuon ang atong pagtuo. Dili kita magpadala sa atong kahadlok, musalig lamang kita kaniya. Tungod kay dili gid kita madala, dili kita malunod sa tanan nga natong mga kabalaka kung ang Dios naghari sa atong mga kinabuhi. Kung dako ang atong pagtuo ngadto kaniya, bisan unsa nga mga unos, mga bagyo sa atong kinabuhi nga moabot, ato gayud kanang ma-overcome uban sa tabang sa Ginoo. Gamhanan ang Dios igsoon, usa lang niya kamando ang tanan dinhi sa kalibutan, mubanos gayud ang kalinaw. Busa sa bisan unsa nga mga problema o kabalaka o gikahadlukan nimo dinhi sa kalibutan, pangayo lang og tabang ngadto sa Ginoo ug patubuo ang imong pagtuo ngadto kaniya. Salig ug ampo sa Ginoo igsoon. God bless sa tanan.